177 meters nga barangay road sa R&R subdivision sa Sitio Paraiso, Galas, Dipolog City, sementado na. Mga lumulupyo may paabot silang pagpasalamat sa kagamanang probinsyal pinanguluhan ni Governor Roberto Uy. Dawato nato si Lori V. Cabilin sa dugang detalye. Niining pagsemento sa barangay road dinhi sa R&R subdivision Sitio Paraiso, Galas, Dipolog City, masulbad na gyud ang problema sa baha ug kalapok sa dalan kung ting-ulan. Human sa 30 ka tuig, sementado na gyud ang barangay road dito sa R&R subdivision sa Sitio Paraiso, Barangay Galas ning Dakbayan sa Dipolog. Kini pinaagi sa balor 1,225,000 pesos nga 177-meter road concreting project sa kagamhanang probinsyal, ilawom sa pagdumala ni Governor Roberto Uy. Gihuman ang pagtrabaho sa maong dalan sa mga personahe sa Provincial Engineering Office ubo sa superbisyon ni Engineer Jolito Galanza kaniadtong Marso 31 ning tuiga. Mihatag usab og kahayag sa maong dalan ang pulo ka streetlights nga kabag-uhay lang usab giinstalar pinaagi gihapon sa probinsyal nga kagamhanan. Si Mr. Arnel Parinas, Homeowners Association President, ang mipaabot ngadto ni Governor Uy sa dakong pagpasalamat sa mga lumulupyo sa R&R subdivision sa pagtuman sa 30 ka tuig na nilang gipangandoy. Sumala niya nga kanhi rough road lamang ang maong dalan ug dali kining malapok ug magbaha pa kung ting-ulan. Gipaambit pod ni Mr. Parinas nga kini dugay rang nahimong barangay road human nga kini gidonar sa R&R subdivision ngadto sa barangay. Rough man ni nung una, amua. Rough road unya og magulan-ulan dali. Dali, lapok. Malapok yun. Unya magbaha. Magbaha pa. Karon kay maayo na kay sementado naman na. Dako pasalamat namo kay Gobernador. Nasemento na din sa gabi. Ayag na pod kay namay street lights. Thank you very much, Gob. Mensahe pasalamat usab ni Mr. Benjamin Sia, Homeowners Association Vice President. Nagpasalamat pud siya ngadto ni 2nd District Board Member Muling Soliva kinsa mao ang makanunayong nag-follow up sa maong proyekto aron kini gilayong maimplementar. Kami tanan diri mga lumulupyo sa RR subdivision, pasalamaton kami sa atong halangdon nga Gobernador Roberto Y. Oy sa iyang paghatag aning project nga concreting og kining street light nga nianan function ng street light nya kining atong concreting humanon jud kuno ninali karong adlaw. Kami mga lumulupyo diri mapasalamat sad ni Honorable Muling Soliva ang among 2nd district nga board member nga sa iyang makanunayon nga pagfollow up ani nga proyekto. Supposedly kining proyekto ha sa 2nd quarter paunta ni wanon masugdan og trabaho pero tungod sa iyang effort nasigi siya og follow up mao ning di pamahuman ning first quarter nahuman na ang among project. Gikan dinhi sa Sitio Paraiso, Barangay Galas, Dipolog City, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede sab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibawan namo ang inyong reaksyon ug opinyon. Kini si Sheriza Haralve sa Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.